magpasalamat ko ug dako sa Ginoo sa opportunity nga kana nga maka-share ko dinhi. Kay pipila sa dugay nga panahon kay wala gyud ko'y gusto ba nga mo share sa unahan. Ang ganana ko kay gusto lang ko mag-pray. Gusto lang ko mag-pray sa mga tao. Apan sa ngadto-ngadto kay giusab sa Ginoo ang ako ang kasing-kasing nga kadto bitaw ang giingon niya nga kinsa may moadto, kinsa may musulti sa mga tao. Kay dayon adto nga mao nga naghatag siya og tingwa sa ako ang kasing-kasing nga kana nga mag-study sa gospel sa iyang pulo nga dayon praise God kay sa nanglabay nga mga daghan nga mga higayon nga maka-share ko nga kadto nga kay kabaluman mo sa ako kay na ako'y kana bitaw maglisod ko og litok sa letter R kana mo pinakalisod bitaw sa ako then gusto na ko nga kuan kana may mo klaro ang ako ang tingog unya kay adi bitaw ani nga kuan mauy usapod kay nungdan nga kana bitaw kana nga kanang dili kayo ko ganahan mo musulti samot ta sa kadaghanan ha oh dayon mao to nga karon kay I believe nagatuo ko sa pulong sa Ginoo nga sa matag pulong nga mugulak sa tuang baba kay adunay gahom mo nga ni-decide ko nga i-declare nga Lord dili ko magkanga makalito ko og letter nga kana pud ano na akong ginabuhat pud nako karon. Praise God nga dalaygon ang Ginoo nga pinaagi kang Jesucristo naghatag kanato og hingpit nga kadaugan. Hallelujah. Ug nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanon nga panalangin. Hallelujah. Ang tanang dungog ug himaya iya lamang sa ato ang Ginoo. Hallelujah. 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 Salamat kayo sa mga mensahe nga ato ang nadungog karon nilang diya ug kahen kay tinuod. Kini gyud usag gyud ni siya kana bitaw nga pagtudlo sa ato nga maglakaw ta sa kaalam nga mao ang pakig-uban kanunay kang Hesus kay ilabi pa man karon nga nini nga panahon kung makita nato ang kalibutan karon kay kana bitaw ang pangit-ngit bitaw nga ni dagsang bitaw pero nga pinaagi sa kaalam nga gihatag sa Ginoo nga dili ta malingla sa mga deception ni nga kalibutan nga kay ang kana gyud nga sama katong gingon ni diya nga ang kaalam kay si Jesus gyud mao gyud ang kinadak-an nga kaalam mao gyud ang pagduol ug pagduol kang Hesus adlaw-adlaw. Hallelujah. Karon kay nga apil ni siya sa ato ang kuan kana nga ikinabuhi isip mga Kristiyanon nga katong about sa 5 kapilo nga kini nga prayer and fasting. Hallelujah. Kung mag-isgot about sa pag-ampo, pagpuasa kay mao gyud ni siya ang pinaka lisod bitaw nga buhaton sa ato ang unod. Kana gyud samot na kanang ibutang ta nga fasting 3 days, 7 days, 21 days, 40 days. Kani kay ang ato ang unod kay dili gyud sa ganahan, gusto gyud siya nga kana bitaw nga birahon ta nga paubos bitaw, paubos. Dayon ang pag-ampo pud kani pud nga kitang tanan kay kana nga makaampo man ta kanang umakaampo ta. Dunay mga panahon pud kay manapol pud ta magampo. Kani siya mao ni nga apan kini nga hinagiban, kini nga gihatag nga yabi sa Ginoo aron kita makabaton og suod nga relationship sa iya aron nga matuman ang iyang plano ni ini nga nasud gikinahanglan ni sa ato ang kinabuhi. Gikinahanglan nato ni nga i-apply sa ato ang kinabuhi nga dili kanang hinay-hinay lang nga dili bitaw diretso. Hallelujah. Kanang practice bitaw kanang nga i-apply sa ato ang kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Mo adto ta dinhi sa kuad sa ikaduhang tunika 7:14. Hallelujah. Sige, basahon ako ni hallelujah. Ingon din ni sa ikaduhang Kronika 7:14. Ug kun ang katawan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mobiya sa ilang sala
patalinghugan ko gayud sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Amen. Dinhi makita nato dinhi sa verse 14 giingon dinhi, kun ang akong katawhan mudangop kanako sa dakong pagpaubos, mangita kanako nga ibalik nga ayo niya ang ato ang nasod. Bantayan nato kung mo backward ta dinhi sa kuan sa 13 ingon dinhi nga, kun takupan ko ang langit aron dili mo ulan ug suguon ko ang mga dulon sa pagkaon sa mga tanom, kun padadaan ko kamatay ang akong katawan. Ingon dinhi nga ato ni bantay ni kaning sa 13 ingon dinhi, kun takupan ko ang langit. Put pasabot na kini nga giingon sa Ginoo nga mahitabo ni nga takupan sa Ginoo ang langit, mahitabo nga padadaan sa Ginoo gutom ang katawan tungod ngayo sa karason unsa man ka ang sala. Sala. Hallelujah. Kini usa ni siya katawag sa paghinulsol. Hallelujah. Kung makita nato sa panahon sa Israelita sa una, sa panahon nga mo disobey sila sa Ginoo, magsimba sila sa Dios kay ang Ginoo magpadala sa ilaa og kanang katalagman nga moabot nga sulungon sila sa kaaway, dayon himuon silang ulipon, bihagon sila ngadto sa uban nga kanasuran ug dito daog-daogon sila. Kini usa kini kapag disiplina sa Ginoo sa ilaa aron nga sila mobalik sa Ginoo ug maghinulsol. Hallelujah. Kini nga kuan kani nga sa verse 14 mauni ang saad sa Ginoo nga nagtanyag siya og dakong kaluoy sa mga tao nga sa panahon nga makita nato kini but pasabot ang Ginoo nagtawag sa atwa og paghinulsol nga ug nagtawag ang Ginoo nga kita mo balik sa iyo mangita sa iya aron sa pagbalik sa iya ang kabubuton. Hallelujah. Hallelujah. Kung makita nato karon kini nga panahon sa ato ang pangitabo, usag gyud ni siya katawag sa paghinulsol, usag gyud ni siya katawag sa pagampo. Ang makita nato karon nga pagpatay, pag-rape, abuso, dayon kada bitaw kung siguro kitang tanan nakalantaw ta sa mga balita sa mga Facebook abot dito sa mga pagpatay. Kini usa ni siya katawag sa tanang tawag kanato nga maghinulsol alang ni nga sala. Hallelujah. Moadto ta dinhi sa kuan kaning sa Habakuk 3:4 na ingon dinhi sa Habakuk 3:4 Habakuk 1:3 padulong sa 4 giingon dinhi nga nganong kadaot ug kasamok man ang gipakita mo kanako, pulos pinatanay kagubot ug panagbingkil ang kanunay kong makita. Ingon og wala nay balaod ug hustisya, gilupig sa mga dautan ang mga mata ug busa na tuis na ang hustisya. Kani kay kun ato ning kaning lantawon karon makita nato ni sa ato ang nasod karon nga naay pagpatay, kagubot, naay kanang corruption sa ato ang nasod. Apan kini nga usa ni siya kapag tawag sa ato nga mga magtotoo nga maghinulsol alang niini nga nasod. Amen. Nga maghinulsol niini nga sala. Hallelujah. Nga dili day nato lang taon nga halang dautan kayo ni nga tawhana, dautan kayo ni nga nasod. Apan kini usa kini ka grasya sa Ginoo gitawag ta nga aron sa paghinulsol niini nga mga sala, aron sa pagpataliwala sa ato ang nasod, aron sa pagampo sa mga katawan niini nga nasod. Kay kitang tanan, kita man ang tanang katawan sa Ginoo. Kitang tanan gihigugma kita sa Ginoo ug bililon kita sa iyang atubangan. Ang panglantaw sa Ginoo sa tanan niyang katawan kay mas bililon pa kay sa bulawan. Dili gayud kabayaran sa salapi o bulawan ang kinabuhi sa tanang tao. Busa kita ang gitawag sa Ginoo nga magampo ug maghinulsol aron ang mga tao mabalik mapasiguli sa Ginoo ug ilabi pa man kining ato ang nasod. Hallelujah. Dayon kun moadto ta dinhi sa kuan sa Isaiah 65 verse 1. Isaiah 65 verse 1. Giingon din nga ang Ginoo miingon, andam ako pagtubag sa mga pagampo sa akong katawhan. Apan wala sila musangpit kanako,
buot ko nga ila akong makitan apan wala sila mangita kanako. Wala magampo kanako ang nasud bisan og nagingon ako ani ako. Hallelujah. Kun mo at ta mo balik ta aning sa kuan sa Habakuk 1:2. Sa panahon nga makita nato kini nga kanang timailan sa ato ang nasud, kitang tanan gitawag ta sa Ginoo nga mag-ampog maghinulsol sa iya. Ang atong response kay dili day nato kana bitaw nga tan-awon bitaw nga kana nga dili nato tan-awon nga kana bitaw ibungat sa atuang babalag, grabe na kaayo ni nga kuan kani mga pangita po. Apan ang ato ading response mao nga muduol sa Ginoo mangita saya kay gitawag man nga mga hawianon nga mga pawi sa Ginoo. Dina makita nato dina sa unang Pedro second ba? Second Peter 2:9. Kita gitawag nga mga hawianon nga mga pawi. But pas sa tupa na gihatag sa Ginoo sa ato ang otoridad. Gihatag sa Ginoo sa ato ang otoridad sa pag-ampo nining atong nasod. Kay kini nga nasod ang kalibutan kay gihatag gyud sa Ginoo sa mga katawhan. Naa sa katawhan ang otoridad niini gihatag sa Ginoo ang otoridad sa katawhan dinhi sa kalibutan. Naa sa atoa ang katungod kung itugyan ba nato kini, kung ibalik ba nato kini sa Ginoo. Hallelujah. Naa sa atoa nga pagbuot kung kinsay padumalaon nato dinhi sa kalibutan. Gitagaan kita og katungod sa Ginoo nga kung kinsa ang ato ang tugutan nga maghawi dinhi sa kalibutan. Nga kung wala magpataliwala unsaon man pagkatuman sa saad sa Ginoo nini nga nasod. Kung walay magpataliwala, kung walay magampo unsaon man pagkaluwas sa mga katawhan. Nga kitang tanan kay gitawag yun ta sa Ginoo nga mga hawianon nga mga pawi. Hallelujah. All nga siguro nga makaunaw na dili man po ani intercessor. Apan isip kitang tanan nga mga hawianon nga mga pawi, trabaho gyud nato nga mag-ampo sa mga sa atong nasod ug sa mga katawhan. Hallelujah. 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 Di na sa libro sa Bagong Testamento, di na sa Bagong Testamento, si Jesus nagtudlo kanato sa pag-ampo. Hallelujah. Di na sa Matthew 9:10 miingon si Jesus nga nagtudlo siya sa iyang mga disipulo sa pag-ampo. Ug ma-apply ni nato isip iyang mga katawan. Miingon siya di na sa Matthew 6:9 padulong sa 10. Ingon siya na amahan balaanon ang imong ngalan. Maghawi ka kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa mga gituman kini dinha sa mga gituman kini dito sa langit. Nga si Jesus nagtudlo siya sa ato sa pag-ampo sa iya ang kabubuton. Hallelujah. Nga kung bantayan na kung makita na to ni put pasabot nga na siya kana bitong sa iyang kabubuton nga gusto niya nga iampo na to ang iyang kabubuton niini nga nasod. Hallelujah. Muabot ang pagpataliwala kung naay saad. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kung makita na to, bantayan na to si Hana o Ana. Oo, Ana. Katubitong nag-ampo kang Jesus nga pitong katuiga siya nga nagkaipon sa iyang bahan na din nabalo sa sulod sa 84 katuig. Ang yang gibuhat kay nag-ampo siya nga alang kang sa umaabot nga misal. Oo. Nga niabot ang pagpataliwala tungod kay adunay saad. Nga kung makita na to ang saad sa Ginoo nining atong nasod nga sumala pa sa mga propesya nga kini nga nasod dipili sa Ginoo nga mahimong modelo sa reformasyon. Ug niini nga nasod mugula dinhi nga nasod ang mga kabatan-unan nga muadto sa lain nga nasod ayon sa pagsangyaw sa iyang gospel ug nga magbitbit sa iyang kalayo, magbitbit sa iyang pagkabalaan ug magbitbit sa iyang nga gugma. Kini nga saad kinahanglan nato ni nga iampo. Kay kung walay mo ampo ani unsaon man ipagkatuman. Dili ni siya matuman pag walay mag-ampo niini. Naginahanglan gyud nga mo cooperate sa
mo kooperita sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Dayon kun matuta dinhi sa kuan sa Lucas 18:1 nga gikinahanglan siya nga ang makanunayon nga pag-ampo. Hallelujah. Nga dinhi sa Lucas 18:1 nga nagtudlo si Jesus sa iyang mga tinud-an nga kanang dili kayo nila wadon bitaw ang pag-ampo nga mayong makanunayon nga magampo. Kay usa man ni ka istorya kadto bitaw nabitoy kani nga kadto bitaw sambingay may tungod sa biyuda ug sa maghukom. Hallelujah. Kini nga biyuda kanunay siya nga muduol niini nga maghukom nga ingon siya nga tabangi ko. Dayon daghan nga mga higayon nga kini nga maghukom kay kada bitaw ni balibad dili gyud siya mutabang ani nga biyuda. Unya kay kini nga biyuda kanunay gyud nga muadto sa maghukom nga tabangi ko. Sa katapusan nakauna-una ang kuan ang maghukom. Kun dili nako ni siya tabangan kay dili gyud ko ani nga undangan hangtod gyud nga kahupsan ko pagpailog. Mo day po na ang gusto sa Ginoo nga itang tanan makanunayon nga magampo sa iya nga dili lang kanang kausa lang nga magampo, dili lang sa isa ka kasi mana nga magampo, dili lang sa usa ka bulan nga magampo apan nga makanunayon hangtod nga mawala tad nini nga hangtod na kuwaon na ta sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga magpadayon ang ato ang pag-ampo. Hallelujah. Nga dina sa kuan sa Isaiah 62 verse 7 padulong sa Isaiah 62 verse 6 padulong sa 7 kani mauni ang giingon mismo sa Ginoo sa kanato nga iyang mga katawhan. Hallelujah. Nga basahon ako ni. Hallelujah. Nga ingon din nga nagbutang ako mga bantay diha sa imong mga kuta o Jerusalem. Adlaw o gabi kinahanglan dili gayud sila magpakahilom. Kinahanglan nga pahinumduman nila ang Ginoo sa iyang mga saad ug dili gayud motugot nga malimot siya niini. Kinahanglan dili nila siya papaulayon hangtod nga mapahiuli ang Jerusalem ug mahimong garbo sa kalibutan. Hallelujah. Dinhi giingon din nga mao ni ang saad sa Ginoo naghatag siya og kana bitaw mga watchman, kani nga watchman mao ni ang mga intercessor, mga tig-ampo bitaw. Dayon giingon siya dito kinahanglan nga dili sila magpakahilom. Adlaw o gabi kinahanglan nga pahinumduman nila ang Ginoo sa iyang saad ug dili siya motugot nga malimot niini. Nga putpasabot nga adlaw o gabi kinahanglan nga pahinumduman nato ang Ginoo sa iyang saad. Kay kung basaw kadung bitaw sa 7 gingon dito nga hangtod nga mapahiuli. Ingon din nga hangtod nga mapayuli ang Jerusalem ug mahimong galbo sa kalibutan. Dinhi nga but pasabot nga dili nato kanang undangon ang pag-ampo o pagpahinumdum sa Ginoo sa iyang saad hangtod nga matuman ang iyang saad niini nga nasud. Hangtod nga makita nato ang katubagan sa Ginoo sa atong mga pag-ampo. Kung nagampo ka sa imong igsuon, kung nagampo ka sa imong pamilya, ayaw undang nga bisan makita nimo nga mas nisamot man hinuon sa kadautan sa akong pag-ampo, mas nayuman inong nagilad hinuon, mas nahitabo man nagka-work hinuon, apan kana makita nato adunay ginabuhat ang Ginoo ana sa ilaa. Mga dili nato wadon ang pag-ampo sa ila, magpadayon ta sa pag-ampo sa ila. Imbis nga makitanaw nato, imbis nga makita nato ang sitwasyon, apan lantaw na to ang solusyon. Lantaw na to ang saad sa Ginoo. Hallelujah. Nga aduna ko'y mga ihatag kana bitaw mga istorya nga about bitaw sa makanunayon nga pag-ampo. Hallelujah. Si Monica usa siya kaalagad sa Ginoo nga nagampo siya sa iyang anak nga si Agustin or si Agustin. Kini si Agustin kay gibugal-bugalan niya ang pagtuo sa iyang ginikanan kani si Monica. Dayon tungod niini nga kini si Agustin kay nagpakasala
nagbuhat og mga dili bitaw kaymutan sa Ginoo. Dayon ang gibuhat ani sa iyang inahan kay nagampo siya. Sa iyang pagampo sa iyang anak kanunay matag adlaw ginaampo niya. Kadugay niyang pagampo kay luha na lang ug hilak ang mugula sa iyang baba nga nagampo siya kanunay sa iyang anak. Niabot ang 17 ka tuig, 17 ka tuig dito gi-encounter sa Ginoo si Agustin. Ug sa diyang pagkaluwas ni Agustin nahimo siyang tingog sa kasaysayan. Gigamit siya sa Ginoo. Kung makita nato ang gidug kanang gitas-on bitaw sa pagampo 17 ka tuig nga andam bata nga maimong mulahutay ana. Maimong ana nga pagampo 17 ka tuig. Dani kaduha si George Muller. Si George Muller kay usa siya kana si George Muller kay usa siya kanang nagdumala sa kanang orphanage. 10,000 ka mga bata nga iyang giatiman dinha sa orphanage. Ang tibok ng pagsalig kay gihatag niya sa Ginoo nga walay lain ang iyang sekreto kundi ang pag-ampo sa Ginoo sa tanan nga panginahanglanon sa orphanage. Dayon wala siya nangayo sa mga tao o pawit kundi ang tanan dina niya sa Ginoo. Dayon 50,000 ka answer prayer ang kanabitong gitubag sa Ginoo nga nasulat niya. Daghan nga mga kaibulungan kayo nga mga buta nga gibuhat sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Dayon nagampo siya sa 5 niya ka higala. Pagampo niya sa 5 niya ka higala, ang usa naluwas sulod sa 5 ka tuig. Then ang isa sa 10 ka tuig. Then ang isa kay 25 years old. 25 years aya. 25 years aya naluwas katong isa. Unya ang isa kay sa pagkamatay niya aya niya gisurrender ang iyang kinabuhi kang Jesus. Kun atong una-unaon, ang kanabitaw ang gitason sa pagampo nga nakinahanglan gud kanabitaw malaw tayo nga pagampo kanang makanunayon nga pagampo. Hallelujah. Dayon last kini si kuan si John Hyde nga ako ning gi-share ninyo kana nga makita nato ang ilabitaw makanunayon nga pagampo sa Ginoo nga makatabang sa ato ang makadasig sa ato ang magpabilin sa pagampo kanunay bisan pa man dili pa nato makita kani. Kini si John Hyde kay usa siya ka anak sa Presbyterian nga pastor. Dayon kini si John Hyde ang iyang amahan kay kanunay siyang nagampo nga kanabitaw ang Ginoo magpadala og kanang mga ngani nga alang niini nga katapusan nga mga panahon. Dayon tungod ni ato nga pagampo ang igsoon ni John Hyde kani si Edmund kay nakahukom siya nga siya mo kanabitaw ipadala nga ako'y usa nga gamiton ni Lord nga mahimong kuan kanabitaw mga ngani na muadto sa field sa para magkuan ni harvest field. Dayon nahimo siya nga missionary. Dayon sa laktod nga pagkaistorya kay nagsakit siya, mo nga namatay siya. Naputol ang iyang vision nga siya unta ang kuan o siya unta ang kuan dito sa mga tao. Dayon kining igsoon niya si John Hyde nakuha niya ang vision siya mo ni puli. Dayon bisan kani si John Hyde kay naabitaw siya paglisod ba po do communication sa tao. Dayon musulti siya sa mga tao kay kuan lang kanabitaw minubo lang bitaw bisan sa public dili sa makalawtay og taas nga istorya. Pero dai maulawon pag yun siya. Pero ni-decide siya nga kanabitaw mo padayon nga moadto sa missionary na dayon niabot ang panahon dito sa kuan sa Punjab, India nga dito kay dry kayo ang kanabitaw kuan dito kana nga atmosphere dayon kay imagine kuan kana nga minilyon ang mga tao dito unya kay ang missionary dito kay 5 ka buok ang missionary nga gipadala dito. Dayon niabot sa higayon nga gi-offer ni John Hyde ang iyang nga aningon siya nga kun dili nako kaya nga abuton kini nga tawo pinaagi sa pulong pinaagi sa world nga
musalig ko sa Ginoo nga siya mo mamuhat sa tanan. Mo nga didikit niya ang kinabuhi sa pagampo. Una nagampo siya sa 2 ka oras, then niabot sa 3 ka oras hangtod sa 5. Hangtod niabot ang panahon nga almost 3 days, 3 nights wala siya tulog, walay kanabitong kaon agi sa iyang pagampo sa mga tao. Ug nahitabo nga ang pagkapukaw niya ato nga nasod. Dayon nga sa wala pa to nahitabo nga ang pagkapukaw sa nasod, ingon ani ang ginabuhat pud ni John Hyde. Una kay kana nga sa isa ka adlaw tungod ato ba nga kabugaton nagyatag sa Ginoo sa iya sa pagampo sa mga tao, ni decide siya nga Lord nga kana nga sa isa ka adlaw adunay usa ka tawo nga maluwas. Nga dayon gibuhat to sa Ginoo sa iyang pagampo adto sulod sa usa ka tuig 365 ka tawo ang naluwas. Dayon sa wala pa gyud siya makontento nga niingon na po siya, Lord, sulod sa usa ka adlaw adunay 2 ka tawo nga maluwas. Gibuhat ang kahit kadto nga nay naluwas nga 800 ka tawo. Dayon wala gyud siya makontento gyapon adto nga mao miingon siya nga kana nagampo gyud siya. Unya kay sa higayon bitaw nga namatigdan niya nga wala man nagkadugang ang mga kanabitaw, wala man nagkadugang kanabitaw ang mga naluwas. Mas ni samot tinuon siya nga magampo, wala siya kaon, wala siya kanang tulog. Hangtod niya nahitabo ang pagkapukaw sa nasod sa India. Dayon sa panahon nga kay katutungod sa iyang pag-surrender sa Ginoo kay nagniwang siya. Dayon na apektuhan ang lawas na say sakit bitaw nga tumor sa ulo. Dayon kuan siya sa doktor nga kana magpa-check up, magpatambal. Dayon kadto nga kana na kadtong posible nga mauhinungdan ba siyang kamatayon atong kuan tumor. Niuli siya dito sa ilang lugar sa Illinois. Dayon dito nga nagkuan sila, nag-celebrate siya about sa kadaugan ni Jesus. Dayon nabuhi pa siya og kuan kana nga 2 ka tuig. Ug dito niabot gyapon ang kana bitong pagpadayon sa pagkapukaw sa mga nasod dito sa kuan sa India bisan nagampo gyapon siya. Dayon sa pagkamatay bitaw niya kay gitcheck ang iyang kasing-kasing. Di ba diri ang atong kasing-kasing? Ang iyang kasing-kasing kay naa na diya. Agi sa iyang pagampo bitaw sa mga tao. Agi si John Hyde. Oo. Ni manaman sa kung makita po nato si Catherine Coleman tungod sa iyang kabugaton bitaw sa mga tao, di ba diyan na nga ang pagampo kay aduna gyud sa dakong presyo. Makita gyud nato nga ang pagampo kay naagi dakong bayad. Kay na yung mga panahon nga dili taganan magampo tungod kay kabugat anang bugat bitaw. Mabati na tungod na isiling bitaw kana bitaw nagpawil kanang then apoy panahon nga magamputa mo abot ang katulugon. Bis magamputa gihagsaka na inon tag katulugon. Kuan siya nga ang pagampo kay usag yun siya kana nga sakripisyo bitaw, usag yun siya nga kana bitaw mubayad ta sa presyo kay ang kalag dili yun siya basta-basta naagyoy sama sa gingon nga dili kabayaran ang kinabuhi sa tao sa salapi ug bulawan. Mahal gyud kayo ang kanang tao. Bililhon gyud kayo dili gyud siya mabayaran. Nga naagyoy sakripisyo. Hallelujah. Hallelujah. Dayon din makita nato ba sa kinabuhi bitaw ni John Hyde nga sa iyang kabugaton sa mga kalag sa kasing-kasing bitaw ni Lord nga naa sa iyang kinabuhi naa sa iya nga sama sa giingon ni sa Ginoo din sa Ezekiel 18:23 nga dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala apan mas ikalipay ko pa hinuon nga mubiya siya sa iyang sala ug maghinulsol. Kay di na
unang Timoteo 2:4 giingon dito, buot sa Ginoo nga maluwas ang tanang tao. Mauna ang kasing-kasing sa Ginoo, buot sa Ginoo nga maluwas ang tanang tao. Dayon kinsa man ang mag-ampo kita gyud ang makatawhan sa Ginoo. Daghan nga mga daghan nga mga higayon nga nang labay sa ako nga kana bitaw nga naay mga higayon nga pakitaan ko sa Ginoo about bitaw sa bisyo dito sa Hades. Dito sa Hades, grabe ang pag-torment dito sa kaaway. Halos dito na-realize na ko, pag dito na sa Hades wala gyud pagbasol nga nauna ulahi gyud ang tanang pagbasol.